Mga kapuso, aniya na usab ang kahigayunan nga makatabang ka sa pagluwas ug kinabuhi samtang naghatag og bili sa maayong panglawas kana sa ipahigayon ug adlawan nga GMA Regional TV Kapuso Bloodletting Day. Ani ang report ni Femery Dumabok. Mga kapuso, ugma nang kahigayon nga makapaambit ug makatabang ka sa daghang mga kinabuhi. Ugmang adlaw mobalik ang GMA Regional TV Kapuso Bloodletting Day, humanahunong sa 2 ka tuig tungod sa pandemya. In partnership kini sa Red Cross Eastern Visayas Regional Blood Center. Ipaygayon kini sa Active Zone Ayala Center sa Cebu City. Sugdan kini sa alas 10 sa buntag hangtod na sa alas 6 sa gabi. Katong mga gusto mo donate og dugo, especially sa mga first timers, no, iandam lang nila ilahang lawas, mainom lang og daghan tubig before mo adto sa venue para mo donate og dugo. Wala mi nag-advise og fasting, mukaon lang gyud before mo donate og dugo. Unya matulog lang og tarong bisan at least 5 to 6 hours before the blood donation. Mato di Teves, mamahimong makadonate na ang mga nag-edad sa 16 anyos o 17 anyos kung makadala sila og parents' consent. Samtang gawas nga makatabang na, daghang benepisyo usab ang makuha sa usa ka nag-donate og dugo. Pinaka-benepisyo na gyud na makuha nato is the feeling of fulfillment nga nakatabang ta. Pero kani siya na studies nga nag-show nga ang pag-donate nato og dugo ang epekto ani sa lawas kay reduce ni sa risk of heart diseases, maka-reduce sa risk of developing cancer, maka-burn siya up to 650 calories, and kani pud siya maka-exercise atong bone marrow to stimulate blood production. Sa atong mga kapuso diha, tana adto na ta ugma. Pebrero 10, Donate Blood, Save Lives. Atol sa GMA Regional TV Bloodletting Day. Uban ni Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.